Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diya ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Og hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia og pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya. Mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran o magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lain usab nga adlaw sa Ginoo. Mao nga mo-greet kita no, mutimbaya kita pag-una og maayong adlaw sa Ginoo. Kon Happy Lord's Day. Painumdum lang no, nganong Lord's Day ang atong pagtimbaya kay sa ato gong pagbasa-basa sa mga early fathers, ilang mga writings bisan sa Deda kay sulat sa mga katug yung mga Kristohanon ba nga kontemporaryo gyud sa mga apostol. Sama nila ni Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, Ireneo, although si Ireneo disipulo ni Policarpo pero kasaligan gyapon. Kay ang iyang teacher si Policarpo niya, ang iyang teacher si San Juan, maong kasaligan ng mga tawhana no, mga santusa no sa atong kasaysayan. Unya unanimous gyud na sila nga ang ilang tawag ni ining Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, adlaw sa Ginoo. Di ba? Nahinomdom mo atong debate na mo sa akong higalang Adventist. Nga gikutlo na to ang pinadayag 1:10. Usa sa gihimo na tong argumento nga dili na lagi sabado. Ang halandumong adlaw sa mga Kristohanon, usa giingon ni San Juan diya sa pinadayag 1:10. Nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Kun Lord's Day. Kapantay mo diya sa atong inigawas na tos katedral, no? Inigawas na tos katedral, itong dakong simbahan ba? Di ba na ay murag form of tablet, nga siminto. Dayon napatig ang napulo kasugo, although dili siya biblical presentation but catechetical sa tupag pang-abbreviate. Pero maura gihapon ng sugo, no? Kung atong sabton. Dayon kanang pag-ingon nga remember the Sabbath day, di ba atong giilisdan og remember the Lord's Day nga sa wayon manggalitas atong mga igsuong Adventist ana anong giilisan kuno ng Sabbath ug Lord's Day. Pero technically, spiritually speaking, kanang Sabbath sa New Covenant, ang mga Kristohanon ang ilang tawagan na kung research tag history Lord's Day. Eh mayong kay Grace Day pahulay simba lang sa Ginoo, mo man adlaw man sa Ginoo. Maura man akong sabton.
Ikaduhang reason po ana tungod kay giusab na nato ang adlaw. Ang giusab na itong adlaw kay kanang pagpatunong god seremonyal man na. So apil na atong gitapos sa krus ni Kristo kanang gisgutan ba ni Apostol Pablo. Diya sa Colosas 2:14 ngadto 17. Mao na ang pagpatunong sa unang adlaw sa trabaho o ang pagpatunong sa ikapito seremonyal na ang iyang divine essence nga dili nato pwede mawala o mausab, ang iyang moral essence o moral law o natural law sa napulog kisugo unsa man ang natural law nga sa usa ka semana mogahin gyud ta og adlaw sa pahulay alang sa Ginoo mo na iyang divine essence nya gitawag nag ikapito nga naman kay bisang unsang adlaw gud ikapito man na ang usa ka adlaw ana no ano man kay mo pahulay ka ang usa ka adlaw ikapito na kay musugod man tag ihap og kanus ata musugod og trabaho pananglit. Ang mga Hudeo sa una sugod og Domingo mo nang ilay kapito Sabado. Di ba? Anya karon kay ang gibalaod na to ron nga first day of work Lunes naman. Lunes naman. Bisan pa ang gobyerno Lunes mo na ikapito gyud Domingo. So mabitaw sa katekism kung magbasa mo katekismo ang Domingo gitawag na siya og fulfillment o kanang Lord's Day ba fulfillment of the Sabbath. Doon na siya katumanan. Ang example ana kanang moingon tag dunay katumanan nga lahi ikumpara sa daan pras gud ang katong bitin nga tumbaga nga gibuhat ni Moises. So kamingawan. Larawan sa bitin nga tumbaga to ang Dios mo'y gapahimo ato. Unya ang katumanan ana sa bag-ong kasabutan kadtong pag-isa. Kamatayon ni Kristo sa cross gikutlo gisgutan man as Ginoo na sa Juan 3:14 giingon diha maingon nga giisa ni Moses ang ribulto o larawan sa bitin nga tumbaga sa kamingawan ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Mao na nga ang fulfillment atong larawan sa bitin nga gihimo ni Moses diri sa bag-ong kasabutan ang fulfillment ana kamatayon ni Kristo sa krus nya gihimuan nato naghandumanan mao na atong mga krusipiho. Di ba? Di man dautan ang handumanan. Basta dili lang himuon natong Dios. Di ba? O dili dautan ang handumanan. So mao na then press pud anang sa una ang ilang pagbayad-bayad kunuhay sa ilang mga kasalanan. Ang ilang himuon mo, ihaw sila og mga hayop, isip kabayranan kuno sa ilang sala. Pero, niadto na. Pero ang katumanan ana gipaabot, mao ang kamatayon ni Kristo sa krus. Sudun na gid sa fulfillment. Then lain pa, kanang circumcision o tuli. Ang katumanan ana sa New Covenant, ubag ong kasabutan, bunyag na. So, na siya kausapan, di ba? Kanang mga law, juridical law, nga mahulog na seremonyal, pwede na uwag tangon, pwede po na pulihan. Plus, gula ng pista. Katong pista sa daang kasabutan, matawag, part raghapon to siya, makonsider raghapon tong seremonyal kay outside of the Decalogue man, outside of the Ten Commandments. So, mo bitaw nga naitag na diha nga pahunungon ang ilang mga piyesta, mga adlaw igpapahulay katong mahulog gali nga seremonyal gitapos na ni Kristo sa krus na Colosas. Di ba? Mao na nga wala na tay mga pista katong pistas karaan. Kini ato mga pista ron bag-o ning invento. Bag-o ning invento. Kay nga no sa New Covenant na man puy gahom ang simbahan sa paghimo ana, no? Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit ang inyong itugot mao na gahom sa simbahan. Mao na nga ang simbahan, pwede mo himog balaod, pwede mo himog kanonlo, ecclesiastical, makahimo magalig balaod ng atong mga namunuan sa lungsod, o namunuan sa nasod, sama pa ng list mga senador, congressman, makahimo mga sila glagda, balaod, ang mga opisyalis pa diya sa simbahan, nga gitukod ni Kristo. No? Mamalandong tana. So, nahinomdom, no? Ako ra po nang gi-appeal kay namagod to'y debate nga akong na himamat ni adto na hinumdo mo kung ako malimot ang akong kaatbang ni adto akong
hinigugmang higala sa Adventist nga iyang gikutlo tong Usias 2:11 nga nganong naapa kuno tay pista nga gipanghunong naman na. O ang atong tubag, no, kung murag wala na ako tumatubag atong higayon na kay time pressure man then wa na tay panahon. So mo na nga ako man punong gitubag sa akong programa then ako pong usbon gamay. Nga ang gipahunong kadtong mga pista sa daan. Kay anything practices, anything worships o anything nga panagsimba o mga balaang adlaw nga mahulog nga ceremonials daang tugon taman ra gyud na sa krus ni Kristo. So katong mga daan, mga pista kinahanglan pahunongon to. Ilisda na tog bag-o. Oh, pres godaan ng tuli. Giilisda naman na og bunyag. Oh, di ba? O ingin ana ra no daghan gi kuan. Katong ilang mga halad-halad sa una. Gi ilisan og kas-ara nga halad ni Kristo katong iyang kamatayon sa krus. Unya ang handumanan mo na atong gihandom kanunay sa matag misa. O ang epekto ni ato. Kay sugo man po na ni Kristo buhatan ninyo ni alang sa akong handumanan. So, ingon ana, kini ato mga pista ron bag-o. Pero kuan, atangin ninyo o murag ako na puning naisgutan, pero atangin ninyo kung atong maisgutan og balik ng piyesta, no? Yan ang atong mga New Covenant Fiest. Di man daw ta na magsaulog. Labi na kay ang ato kong gibasihan ana usas gibasihan nato anang New Covenant Feast nato nga aprobado na sa langit kay tungod sa gahom sa simbahan. Kana bang gipamulong ni Pablo sa unang Korinto 5:8 pananglit nga o kung wa ko malimot sa teksto nga naghisgot gyapon si San Pablo og pagsaulog. Sa ulogon ta ang bag-ong gani pwede na tong hubarog pista. Gani ang gitumbok gyud literally nga gi-example ni Pablo kadtong pista og pista nga unleavened bread, Feast of the Unleavened Bread. Pero sa mga exegetes sa atong tinuoang Katoliko kining mga tig-interprets Biblia gisabot na nga mo toy gihimo example ni Pablo. Pero dili to sabton nga ipadayon na to kay nato siya fulfillment. Kay daan man gud nga pista. Nga kanang pista nila ba nga sa ulogo ng usa ka kasaulugan nga dili mo gamit og igpapatubo o yeast. Kanang mga pan for example dili butang nga yeast o igpapatubo. Kay nga naman kana agong igpapatubo nagsimbolo man na siya og sala, sin. O muna nga, niadto na sila sa ulugan nga Feast of the Unleavened Bread. Pagpahimug-at na siya nga maglikay yun ta og sala. O, mao to. Niya ingon si Kristo pa sa ulugon ta, no? Ang kuan, fiesta ko, no? O katong Feast of the Unleavened Bread. Pero ang theological New Testament interpretation, dili gyud necessarily nga awato na to kay ceremonial man to. kung atong sabton. Ilisa na to og New Covenant Understanding Presentation nga i-emphasize na to ang kaputli kay ang katugong pista nila sa daan nga Feast of the Unleavened Bread ang gitumbok ato nga message kana mang mulikay ta sa sala mo bitaw to nga gisimbolohan og igpapatubo but pasabot nga dili sa ta mo gamit ana kay ato nang gisimbolo sa sala sa pista na to sa Feast of the Unleavened Bread atong ipakita nga di ta mo gamit og igpapatubo kay nagsimbolo man na siya sa sala mo nang niining pistaha di sa ta mo gamit og igpapatubo kana nagpamatuod nga kita o sila ni adto ang ilag yung dapat hunaon nga muli kay gyud sila og sala. Pero ang New Covenant interpretation essence ana kay undangan naman tong daang mga seremonyal mo nang ilisan na tog bag-o. Mo na nga atong simbahan po, ang atong pista po ron, pista gihapon pero dili na tong ceremonial nga dagway sa daan. Katog yung literal gyud nga dili mo gamit og igpapatubo. Anyway, ceremonial ra man na, no? Ang gi-emphasize pag-ayo sa New Covenant ana kanang kinabuhi sa mga santos. No, kaputli ba? Mao na, okay, kanang atong pista sa mga santos pinahinungod nato na sa ilang kasagaran anak ka ng ilang adlaw sa kamatayon. Adlaw sa kamatayon. Nalimod ko na. Murag na anay tekstus Biblia. Ako sang kuanon. Ato sang tanaw ni atong kudigo. No?
nga diha na gibase pod nga ang essence atong feast of the unleavened bread nga mulikay ta og sala kay gisimbolohan man to no nila sa una og igpapatubo. Ang essence ana sa New Covenant ang nakapokus ta sa kinabuhi sa mga santos. Kay ang kinabuhi gud sa mga santos kaputli man. So takdo kaayo. Ang message anang feast pista sa pag sana dili mo gamit og igpapatubo. Ang takdo kaayo ana nga New Covenant, New Testament message o mensahe nga diri sa bagong kasabutan mo focus gyud ta pag-ayo sa pangabuhat nga maayo. Nga mulikay ba gyud ta og sala? Mo na no kanang kinabuhi sa mga santos mo na nga ato mga pista nagpunting sa maayong panag-ingnan nga gibuhat sa mga santos. Okay, ato sang basahon ning tekstos Biblia no. Usang tanawon diri. Gipadayag kapitulo 11 bersikulo 10. Giingon diri. Gipadayag kapitulo 11 bersikulo 10. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugo nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa. Kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan ni adtong duha ka propeta. Nagisgod diri og pagsaulog gihapon no. Sa ulugo nila kini pinaagi sa paghinatagay og gasa. Unya unsang kasaulugan ni nga paghandom giingon diri. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. No? Another kuan ni siya ang laing emphasis pod ani nagpahimugat ba ni siya ba sa kamatayon sa mga taong tarong nga dili ba usik, no? Dili usik ng kamatayon sa mga tao nga tarong mga buutan ba kana bang namatay ka nga kana bang agi sa imong pagtuman sa mga sugo sa Dios kana bang mga bayanihong buhat bas pagtuo ba nga bahala nag kuan ka pobre ka basta imo lang yung tumano ng mga buhat sa katarong di ba kaysa na ay mga oportunidad nga makakwarta ka madato ka pero di pud maayo di ba no na uban na ay mga talent nga nindot kayo then na ay mga politiko nga dili maayo gamito na imong talent gamito na imong talent murag usas maigo ani kining di lang ko maghisgot og ngalan kay di pud maayo ma-personal okay na ay ubang politiko nga daghang kwarta dayon na sila mga kontras politika then mangita sila kanang mga maayo dias media no komentarista dayon mo na ilang gamiton ilang tig-aw-aw nila ba no tig-dipinsa nila o ginana o ura ginana ba atong talent gamiton ba sa murag dili maayo so hinon napod na sila yung mga kanang rason ila po na pero kung naamang gali maayo po di mo po dautan magdepensa pero siguraduho na to nga nagdepensa tas kamatuoran dili na to tapig-tapigan ng unsay mga maot na to okay mo na so kini gi-emphasize diri ba nga malipay ta sa mga taong tarong mo na nga kanagong finishing line good sa mga kamatayong tarong o mga santos kanang ilang death di ba nahinumdum ko nalimot lang ko sa teksto nga ningon si San Pablo kana kuno nga atong kamatayon diri sa kalibutan kitang natong mga santos kita mga Kristiyanos dili na kahadlokan kay mo na atong finishing line kay nga naman makapahulay man ta kapoy lisod biya kayo mura biya ang kinabuhing Kristiyanos god mura tagapad pasag krusa na unsa may giingon sa Ginoo nga kinsa tong buot mo sunod nako kinahanglan mo pasan sa akong krus dili na siya literalo na to nga pres anang mga Katoliko uban diha nga masimana santa gali nga magpasan-pasan yung krus di magpabunal yun although sa simbolo di po na dautan no sa atong pagtuo pero kung mopokus ka ana nga dili man ang mensahe ana kanang iyang simbolo simbolo nimo ang mensahe anang imong simbolo pananglit magpasakit ka ng Semana Santa nga but posabot nga muhikling yung gagsala but posabot nga kung nagbuhat ka ana unta pod nga inig human sa Semana Santa kanang kinabuhi nimo tarong na di na ka magbuhat og sala di kay focus lang kag bunal-bunal sa imong lawas nga naghinulsol kunuhay ka
basol kasi mong sala niya, taman ra po diha din, human, di na po ka, magpakasala na po ka, insulto mo na sa Ginoo. Dili, mas may pwede nilang kamahimo, imo na lang ipakita sa buhat. Para sa nang ubang mga Katoliko ba nga, wala man nagbunal-bunal, nagdagma silang lawas sa Semana Santa. Pero ang ilang buhat maayo. Imo na essence diya. Sa man ng simbolo nga pa latos-latos kasi imong lawas niya pagkasunod adlaw pagkaugma dili na Semana Santa na magbuhat na pug kag sala. Useless nang imong pabunal-bunal diya. Okay. Mao na ay pwede lang ka maghimo ana kung magsige ra magay kag sala diha. Mao na diri sa kining sa gipadayag 11 nga adunay kalipay nga gihimo sa katawhan tungod sa kamatayon sa usa ka santos, for example, kana bang mga saksing tinuod ba? Okay, kana mga santos saksing tinuod man na. Kining pagsaksi god sa pulong sa Ginoo, mahimong musaksi ka sa pulong, mahimong musaksi pug ka nga saksi ka nga nakakita gyud para sa mga apostol nga nakakita gyud sila ni Kristo. Saksing nakakita gyud. Pero og bisag wa ka kakita ni Kristo, kana mga buhat Kristohanon imo nang buhaton, nagsaksi ka sa pulong. O mao ni mga santos gasaksi sa pulong ni Kristo, gasaksi sa pulong sa Dios. Unya kana kunong kamatayon sa mga santos gipasabot diri no, implied no, nga sa ulugon kuno na pinaagi sa paghinatagay mga gasa. Mao na gibuhat nato atong sa atong New Covenant Feast. Ang kamatayon ba sa mga santos, for example, kamatayon ni San Vicente, kamatayon ni San Antonio, mga tarong mo na, mga buutan mo na, mo nang atong gisaulog ang ilang kamatayon. Ano man, kay ang kanagong kamatayon sa usa ka santos, finishing line na, di ba kita? Kung moapil tag guko diha, dagan diha sa kuan, di ba? Malipay man tag moabot na tas finishing line, kay pag abot finishing line, kapahulay naman ta. Di ba? Mao na nga kanang kamatayon sa mga santos, finishing line na. Yan ang adlaw sa kamatayon mo, hindi na ito kahadlokan. Mahadlok lang ta kung watay gihimong maayo. Mahadlok kita mamatay. No? Kung mga daotang tao ta. Ano man, di man ta andam. Pero kung mga santos ta, o kanabang mga buutang tao ta, ano mahadlok mo ta matay nga, kanang atong kamatayon, finishing line man na. Dag-anan man na, matud pa ni Pablo. Mao na nga, kanang adlaw na to sa, kung atong sa ulogon na atong birthday, nalipay ta, kanang adlaw na tawhan. Sa ulogon po nato ng adlaw diin himutang Kristiyano, kanabang adlaw diin gibunyagan ta. Sa ulogon po nato ng diin namatay ta. Pero ang atong i-emphasize kanang kamatayon sa mga santos kay gwapo man na. Kay kanang kamatayon sa mga badlungong tao agoy distruso na. Okay. Mamatay ka nga nagbuhat kag dili maayo agoy distruso na. Distruso gyud. Ano man? Agoy. Asa mo ka paingon? Kung mamatay ka nga wa ka nagbuhat sa imong assignment dili sa kalibutan. Mura mo sa klase ba nga, maingon ang teacher nga, mao ni assignment niya, wag ka nagbuhat og assignment. Di ka ganahan mo ito eskwelahan. Munang miskapo na lang ka, escape dito ka, dula-dula kag computer. Mao na. Ang assignment sa Ginoo nato mga Kristiyanos diri sa yuta, pangtrabaho nato mga kuan, proyekto, o mga project. Mga project na to mao nang pagtabang sa atong simbahan. Na mga buhat Kristohanon. Trabaho na to na parang andam ta. Nya mao ni sa ulugo na to kay mao man na essence god anang giingon ni Pablo diha sa unang Corintos 5:8 nga okay, sa ulugon ta ang kumbira so, kini ang ilang pista ni sa daan iyang gihulagway diri sa walay paggamit og sinambugan og igpapatubo katong Feast of the Unleavened Bread. Pero ang gi-emphasize sa inyo covenant kining essence ani kining giingon no nga sa ulugon ta ang kumbira kon piyesta sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala og kalaw-ayan. Kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli. Timani ha? Ang pan sa kaputli og sa kamatuoran. Hinumduman na to na. So gi-emphasize ni Pablo diri kanang kaputli, kanang cleanliness. Dili lang cleanliness sa lawas, dili lang cleanliness sa kanang eskwelahan nato kung maestra ta. Okay, nga limpyo kayo, gwapo kayo itong mga rooms. Kanang cleanliness gyud kinabuhi ba? Nga muli kay tag mga binuang for example, maestro diha di malate no, dili magbadlungon. No? Example gyud sa mga bata, yung nana ba? Cleanliness.
both in kanang physical o kanang spiritual ng mga kinaiya nga maayo. Sige, mao na. So kanang kaputli o kanang ato mga pista ron diha gyud nakasentro kay kanang kamatayon gud sa mga santos. Dag-ana na mo nang gisaulog nato ng ilang kamatayon nga nang adlaw mo nang tuig-tuig magpista tag San Antonio, San Vicente. Pagkaraghan nato mga pista na pagali bag-o niya sa wayon kita subang mga relihiyon ana kay gainbento kuno ta tinuod, gainbento ta pero dili tanang inbento daotan. Walo mo na. Ang uban basta may yung galig inventus tao, bawal na dili pataka lang dana. Unsay tanang inventus tao daw tan unsa man day nang gahom diha nga gihatag sa simbahan. Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot katong word anas karaan bind and loose whatever you bind and loose here on earth shall be bound kuno and loose in heaven. Kung mo research ka anang meaning anang bind and loosing mo na permit and prohibit. Labi na sa Good News Translation klaro na nga ang simbahan pwede makahimo na. Pwede dili tanan po napo inbintong makadaot. Pero gud aning mga atong technology wa may mabasa sa Biblia nga kinahanglan mag-technology ta og bag-o. Wa may mabasa sa Biblia litra por litra. Na karon kay nag-imbento man tag radyo, nag-imbento man tag TV, dautan na dayon ni atong gihimo kay wa man sa Biblia. Imbento naman ni nato. Tanawa lagi. Dili tanang inbentos tao dautan. Dili. Prasa na agong inbento na to nga termino nga Trinity. Kanang pulong Trinity, wa man nasulod sa Biblia. Pero mahimong gamito na to ng terminuha sa paghingalan sa usa ka pagtulunan nga naa sa Biblia nga kanang kahiusahan sa tulo ka persona diha sa usa ka kinaiya sa pagka-Dios. Muna gitawag na tog Trinity. Santissima Trinidad. Butangan na tog Santissima kay misteryo man ang Dios. Misteryo, sa mga misteryo di ta katugkad sa Dios. Ita katugkad. Kay ang filosofiya ana, kung matugkad na to ang Diyos, nilabaw na ta sa Diyos. Nilabaw na. Sayo nang ka. Nani, huna aragod, maingong ka na tugkad ni mo ng Diyos. Ano matugkad man ng Diyos nga, inani, ang Diyos, infinite. Wa man na siya sinugdanan ni katapusan, di na to na masukod. Unya kita, limitado tang tao. Doon na tayo limit. Imagine ni mo na sa logic, sa reasoning. Ikaw nga dunay limiti, matugkad mo nang way limiti. Pagkabinuang ana, di man kita katugkad aning makalangoy og tugkad anang kinalawmang dagat ris kalibutan. Di ba? Kay kung pwede pa na, daghan ng tulay siguro. Kung pwede pa na, daghang tulay og masaom pa na ito ng mga laglom kayong dagat. Kaya naman, kay na may tigsalo man ang maghimo galig puste. O kanang bang tukon ba kanang maghimog tulay na may tigsalo man naabot og karon salom pa bay gamito ra na high tech naman puta kaayo ron sa una mogamit din na sila mga manalumay kanang maghimog kanang mga tulay di ba di maglisod man kay tag bisan pag na mayng laki mo langoy maglisod kay tugkad anang kanang kinalawmang dagat ris kalibutan nya ang Dios pa tugkaro na to nahinumdom lang ko ni San Agustin ba kay wala mo sa istorya ni San Agustin. Si San Agustin, usa na siya kapagano. Kung ako malimot, yang inahan si Monica, Kristiyano na. Dayon, guul kaayo si Monica. Kung ako malimot, correct me if I'm wrong ha, kung nalimot ko sa ngalan sa inahan ni San Agustin. Si San Agustin, dili na siya Kristiyano dayon. Pagano na si San Agustin, no? Pagano din yang inahan maoy buutang Kristiyanos. Then sige lagampo niyang inahan nga ma-convert unta ang iyang anak nga si San Agustin, no? Kay pagano man, dayon grabe kayo, tanang buhat nga kalawayan nahimo na niya ni San Agustin, suwa pa sa nahimong San Agustin, nahimong Santos. Mao na pagano na si San Agustin kani iyang mama wagi undang sige lagampo nga mabuutan mahimong Kristohanon niyang anak. To cut the story short, no, mga igsuon, nagbunga gyud ang pag-ampo gyud sa inahan na konverter si San Agustin tungod pud atong usa sa nakadungog siya gwali sa usa ka obispo. Natandog siya na himo siyang Kristohanon. Dayon, di lang kay ordinaryong Kristohanon na himong pare. Dayon himo pag yung obispo.
Nahimo pag di pag yung alang-alang nga pag-obispo, teologo pag yun banggiitan, apologies pag yun. Unya, katong sa dihang kuha na siya, kanang pari na siya, ya, tigtudlo na siya, unya, agila, kini mo man ni dangerous ato mga theologian pod. Kini bang agis ka bright na usahay, kanang naay mga question nga, tugaron yun, tubagon yun. Mo na nga kanang Diyos, kanang Trinity, gisulayan nagtugkad ni San Agustin. Dito siya, bahas-bahas dito sa baybayon. Sige sa gunahon na, unsa gyud ka ning Diyos, be. Usa ko no niya, tuluman. Okay. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tulo na, di na usa. Wala ka ng mga iglesia ni Cristo, libog mo na. Kaya tulo mong yung kuno na. Di na usa. Nya kaya usa raming itudlo sa Biblia. Mo na gyunahon na nag-ayong San Agustin. Paling lisura na yun. Diyos, usa. Dayon, pero amahan, Diyos niya, lahi pong anak ko, lahi pong espiritu niya, Diyos, di, tulo na garunta na. Pero dili lagi, usara. Lisod kayo ni mo na matugkan. Mo na mga iglesia ni Kristo ni bulag na lang sa katolikuhi mo na sila agis kalisod na. Kaya mayingon sila nga, dili lagi na, matulo na kung ma-Diyos ng anak kong espiritu. Una, bahas-bahas gyud si Kuan San Agustin atong baybayon. Kita bitaw siya bata. Sige sa gunahon na mate lisura jud kay ni. Nya kita siya bata dito nga gaduwa-duwa bas-bas ba. Nga ang bata nagpurma og kanang murag castle ba, kanang murag palasyo ba iyang gi kanang balas out of sun o kanang balas murag siya gabuhos-buhos og balas iyang gipurmag murag kanang castle ba to o mao ba nang istorya ha, correct me if I'm wrong. Nahinumdum na ko. Gadula-dula ang bata dito, gakalot kay ito siya buho. Mura ba gihimo niyang buho ba? O naghimo siya murag buho o kanang murag gamayng atabay ba? O gamay ito, di ito atabay gani. Gamayng buho. Nagbuho siya dito ang bata. Hapit na ko nalimot sa istorya. Okay, nagbuho day ang bata. Nya, gamay day yun. Naabta ni San Agustin, gingnan niyang bata, unsa man na nimo dudong? Ningon ng bata nga, kanang lawod, nakita nimo ako nang isulo diri sa buho. Nangyamid si San Agustin sa ang gud pagsulod anang dakuan ng tubig unya isulod nimo anang gamayng buho. Ana. Dayon unsay giingon sa bata, ningon ng bata nga kung imposible nga masulod ning lawod diri sa gamayng buho akong gihimo, mas imposible nang nasi imong hunahuna. Then nangyamid siya ni aksyo lingi ba nga anak, paglingi niya, yung pagbalik niya tanaw sa bata, nawala ng bata. Di naghinuktok siya maayo, unsay mensahe ato. Ang mensahe mao na nga, undangin na nagtugkad ng Diyos. Kaya di mo na matugkad. Iinan sa bata, kung imposible ning lawod, masulod aning buho, akong gibuho, mas imposible nang imong gyunahon na nga tugkaron nimo ng Diyos. Saan mo pagtugkad ng Diyos? Nga, ikaw, limitado ra ka niya. Imong tugkaron ng way limitado. Nga, sulbad. Sulbad ang pangutanan ni San Agustin. Nga, dili day nato, na, kana ding ubang mga butang, di na yun nato matugkad, di na ta tugkad na. Kay, ang ato, kung sa regi, padayag sa Ginoo, moro na ato. Di na ka mo bitaw akong anak, pasaylo ako nak, naminaw karon usahay mapikon ko usahay pangutanon ko maglisod kog tubag na yung pangutana kay grabe kay mangutana akong anak. Okay. So mao na nga iko nga naagyo di na tumatubag. Kay naman na sa Deuteronomy 29:29 nga dili tanan gipadayag sa Dios na mga tinago. Ang ato alang kuno kanang iyang gipadayag. Katungwa na gipadayag, no sa ano to kabaluan na nga man gipadayag. Nang magpataka lang daw sahay. Mo nang agi na itong pataka, maghimo lang tagatuang kaugalingong tinuhuan. Di ba? So mao na no mga tinahod nga tingpaminaw sample na mao na gumikan yan tuwa na gyud maglibog si San Agustin. So pangyalang ug unsay iyang gasas Ginoo niya iyang gigamit mo nang naabot sa libro nga nasuwat nga nindot ra ba gipanggamit na sa mga teologo. Dili lang gali katoliko nga teologo gagamit ana na ko nahibaw-an mga protestante gagamit anang libro ni San Agustin. Mga protestante gagamit ana banggiitan ng teologo si San Agustin.
Kanang kung wa ko malimot kanang iyang libro nga The City of God. Pagkanindot anang libro ha. So mao na nga kung sa ray gihatag sa Ginoo na tumor na yato, di na ta mag-uting kay kalot atong di na gyud matugkad. Suway, di ba mabuang ka. Muna daghan nga buang aning Biblia, dili tungod sa Biblia. Kung dili kinato mga pamaagi og sa pagtuon sa Biblia, kining tawhanon na to mga pamaagi. So mao na, so biyaan sa nato ng ganang pista. Okay, biyaan sa nato na sa tema na to sa pista atong i-focus pag-ayo na, no? Mga igsoon. Mo hisgot sa tao kuan. Gani na god nagsamtang ga preparar ko kay manhi diri sa estasyon. Nakadungog ko og usa ka tuluman noon nga gisgutan ng tradisyon. Gisgutan ng tradisyon. Pero nalipay ko kay ang maong leader tunggi ilang gitawag ang ilang leader o father stupa. Ingko ay di sila supak nga kanang usa ka mensahero tawgon og father. Kay kasagaran ko mga religion rod supak gud pagtawag og father anang ilang pastor o ministro. Agi lagi anang Mateo 23:9 ba. Nga naingon kuno sa Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta kay usa ra inyong amahan tuwas langit. Sabton man din anila nga but pasabot ko no ana dili tawgon ng spiritual teacher o kanang mga pastor, ministro og father. Mo man ay sabot sa uban mo na nga dili sila mo tawag og father silang pastor agi anang tekstuha. Mao na. Pero kung imog yung litrahon wala man giingon diha nga ang gipasabot diha nga dili tawgon ng pastor og father. Kay gani kung ato nang basahon dili lang kay father may gidili diha. Basahan ninyo na Mateo 23:8-9 hangtod 10. Di ba ang giingon diha ayaw mo pagtawag og magtutudlo kay usa ra inyong magtutudlo. Ayaw mo pagtawag og pangulo kay usa ra inyong pangulo pasabot ba si Kristo. Ayaw mo pagtawag og amahan kay usa ra inyong amahan tuwas langit. Dili ra kay amahan diha. Nya wa gyud giingon diha ayaw mo pagtawag og amahan sa inyong pastor og ministro. Dili bisan kinsa diri syuta. Wa man giingon pero ang sabot sa mga dili Katoliko, ang pastor kunog ministro mo gipasabot anak nga dili tawag og father. Dili oy pataka lang mo. Silo ako. Basahara ko ninyo diha atong basahon. Di na malangan ako. Di ra ba na mo gyud akong priority topic. No? Giingon di ang giingon di ayaw mo pagtawag og amahan. Ayaw mo pagtawag og magtutudlo kay usa inyo magtutudlo but pasabot si Kristo. Na kung litrahon yun nato na mayon ta nga pagkat kita tanan hapit nakasupak ana kay tawagon mo na to nag-teacher na mga maestra eskwelahan. Mayon kag pangulo ayaw mo pagtawag og pangulo diri risyuta pagkadagang pangulo na to nay pangulo sa fraternity nay pangulo sa organisasyon napotay presidente pangulo na. Then kanang tatay na to sa pamilya. Papa man na. Tawgo man tug tatay di mga igo man tang tanan kay wa man nagiingon diha nga ang pastor ag ministro dili tawag og amahan pataka lang. Raspa na tanan. Sa may exegesis nga Katoliko ana. Sa may pagsabot nga Katoliko ana dili ingon na naon pagsabot. Ang background ana basahon ang tibuok passage sa Mateo 23. Sugdon sinugdanan. Ang ipasabot ni Kristo diha ang mga batasan sa mga parisiyo o mga magtutudlo sa balaod nga may lang mubuhat sa tinuhuan pero ang batasan mapahitason. Suko ang Ginoo na nga kanang pagka minsahero sa Dios, kanang pagkasulugoon sa Dios nga imong gamiton sa pagpataas. No, suko ang Ginoo na mo nang ningon siya ayaw mo pagtawag og amahan o pangulo o teacher diri amot pasabot sa Ginoo na nga dili nato gamiton ng titulo sa Dios, dili nato gamiton ng titulo sa Ginoo sa pagpataas. Kanang manghinambog ba kanang ginalot. Ang ipasabot ni Kristo diha kining mga tawhana dili ni angayan sa akong titulo, dili ni angayan sa titulo sa akong amahan. Kay unsa iyang giingon diha sa Mateo 23 bersikulo 11, ang labing dako diha kaninyo. Ang labaw diha kaninyo, no? Emphasis mine, no? Mao kadtong mga tao nga magpaubos kay unsa iyang giingon, ang magpaubos, ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Mo na iyang mensahe diya. Ang but pasabot diya, kung mapahitason ka, ipaubos ka.
But pasabot, dili kaangayan aning titulo nako nga magtutudlo. Dili kaangayan aning titulo sa akong amahan nga amahan. Kay ang gusto sa akong amahan, gusto nako. Kinsa tong buot mo sunod nako, magpaubos. Kay kung magpaubos ka, ako kang ipataas. But pasabot, angayan ka sa titulo sa nako o titulo sa akong amahan. So, mao na yung mensahe, ana. Dili kay dautan yung pagtawag amahan sa pastor ministro. Basa ragod, 1 Corinto 4:15. Kung supak ba si Apostol Pablo tawag og amahan? O di mambira, dili na minyo si Pablo. Single na, celibate na. Muna example na to sa pare nga dili minyo. Basahan ninyo sa Biblia. Si Pablo, dili na siya minyo. Pero nganong niingon man siya diya sa 1 Corinto 4:15, ako nahimong amahan, Pader, sa mayong balita. Ano man, kay ka na laging pastor o ministro kanang pastor sa Ginoo ba, ministro, kay kanang pare, pastor ba na, ministro, lain-lain lang termino, pero maura na, no? Sulugoon man na. So kay sulugoon na, katungdanan na sa sulugoon, sa ato pa, angayan anang titulo nga pader. Moses manggali, dili lang kay pader. Giingnan pagyud siya sa Dios sa Exodus City 1. Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dios pagali. Basahan ninyo, Exodus City 1. Dios gyud mismo may gaingon ni Moses. Giingnan siya nga, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Wa gani mo kisikisis Moses, ingon gay siya nga, no, dili ko Diyos, di ko parehas ni mo. Kuan, Ginoo, dili lagi parehas, pero ang gipasabot sa Ginoo ato iyang katungdanan, labaw. Mayong ikaglabaw, may laing labaw, Diyos. Kunya, gidirigod sa kalibutan, naamang go'y pilion ng Diyos nga iyang representative, pasabot iyang leader, labaw. Muna imong katungdanan, iya sa Diyos. Muna nga, tawgog Diyos na imong katungdanan. Sabot, kaklaro, ana. Tawgog Diyos ng imong katungdanan kay iya na sa Diyos, pero personally dili gyud ka Diyos. Sa pagka Diyos guni mo nga nagug kay sinugdanan, nakikatapusan, mamatay ka, ang imo lang katungdanan iya sa Diyos, mo nang gitawag og Diyos ng imong katungdanan. Katungdanan lang ipasabot ana. Kay laliman ka, ang mga tao mo tuo, kinahanglan mo tuo nimo kay gihimo kang spokesman sa Diyos. Mura po ng pare. Ang pare, ang iyang katungdanan, may pader. Pero mahimong magpabadlong siya kung magpabadlong siya. Klaro man na. Okay. Now, mga igsoon, dito ta, katong tradisyon ba? No? Katong tradisyon? By the way, napa dito yung usa kasita sa Biblia sa 1 Juan 2:18. Sa 1 Juan 2:18, niingon si Juan sa mga magtutuo, iyang giingnan mga anak. Ang iyang address sa mga believers, mga anak, na kung dili pa katoliko o prinsipyo si San Juan, dili unta siya moingon sa mga tao, mga magtutuo, dili unta siya moingon nga mga anak. Ang iya untang isulti, kanang address ba sa mga dili katoliko ron, kay mahadlok man tawgon na ilang pastor ug ministro ug pader, mo nang maingon ra sila, brothers and sisters. Di man po nadautan, sakto man na, pagpakita nga mga igsuon yun ang tanan. Pero si San Juan diha dili mahadlok tawgon og pader. Kay imbis igsuon iyang litukon, ingon man siya mga anak, sa King James children pagani. Children. Ang mga tao iyang giingnan mga anak. Sa ato pa dili siya mahadlok tawgon og amahan, kay kung moingon gali kag mga anak, siyempre ang anak maingog tay, pader, di ba? Kanang anak, di ba tawgon sa amahan maingog, anak, di mutubag po ng anak, pader, amahan. Kung mahadlok pa, si San Juan tawgon og pader, igo raon ta siya maingon. Inana raon ta iyang gilitok diya sa 1 Juan kapitulo 2, 1 Juan 2:18. Ingon ta siya, mga igsuon. Mga igsuon. Pero dili mga igsuon yang gitermino. Ang yang giingon, mga anak. Sa ato pa, dili mahadlok si San Juan tawgon og pader. Kay kung mahadlok pa siya tawgon og pader, isip ministro, dili siya maingog mga anak, ingno niya mga igsuon. Basahan ninyo 1 Juan 2:18. Muna Catholic Faith Apologetics. No? Dayon, pila naman lang, mga 10 minutos na lang, no? Atong hisgutan ng tradisyon, kay gisaway mangguning tradisyon.
Now, mga igsuon, kung maghisgot galitag tradisyon, diris Biblia, ako na lang idiretso kay apiki ang oras, taghampaw da akong isulti, no? Kining tradisyon, ang gipasabot ni Kristo dihang dili maayo nga tradisyon. Katong mga tradisyon ba nga wala niya magustuhi, sama atong mga tradisyon ba sa mga Hudiyo sa una ba nga, na sila tradisyon nga, kanang moingon sila nga, naaunta sila ikatabang sa ilang ginikanan, unya, muripyo sila. Di sila kuno mutabang sa ilang ginikanan, kay katuko ng ilang itabang unta, ilang ihatag kuno dito sa templo. Bot pasabot sa simbahan. Oh, mura po, maayo ba? Kay, dili na ko ni itabang sa kong ginikanan, kay para ni sa simbahan. Mura po tarong, kay sa simbahan man. Suko ang ginawa na. Suko ang ginawa ng klasiyas tradisyon. Nga, kay ang prinsipyo gunya nga, ang pagtabang na to sa itong ginikanan nga nagkinahanglan, act of love. Pagtulunan man niyang gugma. Niya asa namang love di haron nga, mayroon ka nga, di ka mo tabang sa imong ginikanan kay para na ni simbahan. Dili, kanang duha, imong tagag importansya. Kaya ang imong ginikanan nagkinahanglan man sa imong tabang, kung naa ka ikatabang, mutabang ka. Lain po tong mutabang po ka simbahan. Dili kay, di lang ka mutabang sa imong ginikanan kay para ra kuno simbahan, nawala ng gugma na. Mawala ng essence of love, ana. Muna usa sa example nga tradisyon nga gisaway ni Kristo. Basta haragon nag-ayo ng gospel. Naa pa. Tradisyon. Kanang, katong mga Hudiyo sa una, katong ilang kinaraan nga interpretation ba nga, murag kuan kay sila, particular kay sila ng kalimpyo ba nga physical. O nga, kinahanglan yun manghugas yun ka. Simong kamot, ayaw ka mukaon. May lang sila o kanabang kalimpyo nga, kanang inana, physical. Pero ang ilang mga kinaiya, maot. Mao na si Kristo di sa ganahan, ana nga, may lang, para sa kunan, may kaya panglawas ba? May kaya kahimsug ka imong lawas. Hunaw yun ka. Vitamins pag yun. Paayo ay sa lawas, pero ang imong kinaiya, maot. Di, mong ganahan ang ginawa na. Morning class mga tawhana, morning class yes, tradisyon nga batasan sa mga Hudyo, di niya ganahan. Pagtulunan sa taong di niya ganahan, pero dili tanang pagtulunan sa tao maot. Dili oy. Ada itong mga teacher na may mga pagtulunan diha nga wa sa Biblia. Para sa nang science, mathematics. Amna sa Biblia. Mugna raman nagtao, inventor raman nagtao, pagtulunan raman sa tao, pero ngano ato man lang ang gisunod. Gwapo pa mga ito mga grado. Kay dili tanang pagtulunan sa tao makadaot. Kadtong pagtulunan o tradisyon sa mga tao nga dili maayo, mo ito'y pasabot ni Kristong tradisyon nga dili nato awaton. Pero kanang tradisyon na ito mga Katoliko, dautan bago na, kanang magpasidungog tag mga santos. Si pagkadautan na magpasidungog tag mga santos, kay gihimo po natong panigingnan ang mga santos. Muna ipot pasabot. Unya naman tayo basis scriptural support. Kanang sa unang Korinto 11:1 nga nag-ingon si Pablo nga, himo apog ko ninyong panigingnan, o sunda po ko ninyo, maingon nga akong gisunod si Kristo. Tanawa, di ba Katolikong dako si Pablo? Ano man, dili sa supak anang himuon pong example ng mga santos. Kaya ang ubang relihiyon, God, basta gani himuon pong example ng mga santos, madaghan ako nung tigpataliwala. Dili na mao. Kaya we are all, kita mga Kristiyano, we are one body of Christ. Tinuod nga daghantang membro pero isipon ta nga usa ka lawas nga mistiko ni Kristo. So kanang atong matabang, kanang atong mahimo diha sulod simbahan, giisip na diha nga nausa kanang atong mediation, kanang atong intercession, nausa na diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay si Kristo wala gahinakog sa iyang buhat sa intercession. Kana ding gisugo niya mga apostol pagsangyaw, mediation man na, intercession man na. Nga, nakat-on ang uban, pinagi sa imong wali, nga dili gyud si Kristo mo'y nangunay gyud wali, ikaw na mo'y gawali. Nakat-on, naluwa sila, pinaagi nimo. O di ba, nahimo kang intercession, kuha na, tigpataliwala. Una, dili na contradiction. At ang ninyo kung madiscuss na tug ayon ng Communion of Saints, no? Kay, ang tinuod, wa man ta mo supag anang 1 Timoteo 2:5 nga si Kristo ray tigpataliwala. Pero ayaw ingna nga kanang pagbugtong pagpataliwala ni Kristo, wala na niya gisyer ang ubang mga buhat ana. Katong kamatayon dili to ma-share kay si Kristo ra may namatay, pero kanang pagpataliwala pinagis pagsangyaw. Pwede ta kahimo ana.
Mo manggaling niingon si Kristo, ang Pablo diha sa 1 Timoteo 2:1 before anang 5, basahan ninyo sa King James Version. Unsay giingon ni Pablo? Kanang mga pag-ampo, mga pangaliupo ug mga pagpataliwala sa King James, intercessions, pagahimuon kuno sa tanang tawo. Sa tanang tao, hadi lang kayo mga santos, bisag ikaw karong naminaw diag katoliko, di katoliko, gisugo kas pagpataliwala. Di lang kay Maria, di lang kay mga santos. Nganong gisugo man kas pagpataliwala, kay gisugo ka nga mutabang sa misyon sa simbahan. Di ba, inigtabang nimo, tigpataliwala ka. Di ba, ngano man, ang uban, makahibalo nga sa pulong sa Ginoo, pinaagi nimo, di ba, tigpataliwala, magandang abogado des korte. No? Mao na, nya, dili mo na binuang kanagaling mga kamatuuran, tradisyon man na. Pero tradisyon nga Kristohanon. Basahan ninyo sa 2 Tesalonica 2:15. Ingon dia, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi guwali nga binaba og sa suwat. Buwali nga binaba sa King James, wala butang igwaling binaba. Pero sa ubang hubad sama sa Revised Standard Version o sa ubang bisag i-refer gali nako sa Greek o sa ubang mga translation ng sa Saksi ni Uba inanapod. Barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagig wali nga binaba og sa sulat sa ato pa kining mga kamatuoran nga gitudlo sa mga apostol. Tradisyon gyapon ni. Nganong tradisyon? Kay ipasapasa man. Unsa man meaning anang tradisyon? Ipasunod, ipaawat pud sa mga musunod nga mga henerasyon. Mao na nga bisan ang Christian teachings, Christian practices tradisyon na. Pero bantay taan ang tradisyon kay dili tanang tradisyon maayo. Naay tradisyon nga daotan dili maayo. Kanang musupak sa pagtulon ani Kristo. Pero kanang atong rosaryo, mayon sila tradisyon man na tinuod na kay magsige tag rosaryo. Basahas Biblia nga daotan na nga tradisyon. Mayog balik-balik man sa mga pulong. Sa Biblia, wa ba day balik-balik sa mga pulong. Basahan na, Salmo 136, di ba? Mura naglitaniya. Ako'y makabasa na, litaniya gyud. Basahan ninyo, Salmo 136. Okay. No, ako lang gitagaag kinabuhi ha. Wa ko masuko ninyo. Gitagaan lang na ko kinabuhi ang kuan ba, atong mensahe. Tungod po na is problema na to. Problema sa panagbahin-bahin. Kaya usa ra man gyoy utok aning panagbahin-bahin na to demonyo. Kaya ang demonyo gusto gyud ta mabahin-bahin ta mga Kristiyanos. Pero pasalamat na lang ko sa atong panahon ron kay ubay-ubay na nga mga Katoliko nga nibalhin dahil nibalik. Daghan na. Sa Victoria manggaling, no, di lang ko maghingalan. Okay, naay na tabangan na to og nibalik na gyud no usa ka born again. Nibalik na gyud sa pagtuong Katoliko. Atong gitabangan manggali ni duol tagpari unsaon nga makabalik. Dayon napo ko'y nadunggan ay nag-text nako nga naay alliance kuno nga sige paminaw sa tong programa. Then nangayo manggali sa kong number. Okay, hinaot nga kuan magkugi pagyog paminaw sa atong tulumanon, no? Sige lang kay mabot ang panahon nga naay i-revise nako sa atong tulumanon siguro kuan sunod siguro bulan ba? Sige lang, mo-announce ra ko nga. Kanang every Sunday man ni atong programa. Okay, himuon na to nga ang usa ka Domingo ana, himuon na to question and answer tanan. So modawat kog pangutana. Pero kuan lang, i-announce ra nako ang schedule. Sa karon mo, focus lang sa ako sa teaching ha. Dayon mo announce ra ko kung kanus ata mo sugod anang usa ka Domingo sa usa ka bulan igahin na to sa inyong question, no? Text ba or any bisan pagalig call. Kung musugot akong amigo diri sa Atbang. Okay. Okay, sa technical side. So, okay. Okay, katong mahitungod sa death penalty ako untang hisgutan pero wa na ko igong panahon, no? Kay naamay bag-ong programa nga musunod mao na nga di na ko hutdo ning atong kuan kining usa ka oras mobilin tag 5 minutos ato ning ihatag pod para maka feed pod og commercial ba ang atong amigo dito sa technical side si Danny. Okay, so wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong halandong obispo diri sa Dakbayan
o sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa buong Tolomanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Uban na ni iksundani no, sa technical side o ni Tax Ilumba hangtod sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.